Bisan nga wala pa'y face-to-face classes karong school year, mga eskwelahan mipatuman gihapon sa mga safety protocols alang sa kaluwasan sa tanan. Mga hand washing stations gipangmuntar na aron magamit. Kini ang report ni Nico Sereno. Kini ang improvised hand-washing station nga gidonar ngadto sa Tabukwan Elementary School sa Mandawi. Ang giassemble nga mga PVC pipes na porma nga hunawanan nga gitauran sab og water container sa ibabaw. Gipakita sa usa ka magtutudlo ang paggamit niini nga no contact kay tiil ra ang itunob aron moagas ang tubig ug sabon. Sa tuo nga tumbanan, tubig ang mugawas, samtang sawa liquid soap. Gitawag nag new normal. So kinahanglan kanang wala naman tay touching. Di naman ta pwede mo hikap kay ang transmission sa virus. So mura siya self-service sir ba? Unya, ang nakanindot po niya kay portable siya. Ang nakanindot sa maong hunawanan kay mapondo ang hinunaw nga tubig sa lain nga container nga magamit sab sa lain nga mga katuyuan sama sa pagbanla sa CR ug uban pa. Matud sa mga magtutudlo, bisan walay mga estudyanteng mo report sa klase karon nga school year, magamit kini sa advokasya sa regular hand washing batok sa COVID-19. Labi na ang mga bata ra ba kay kinahanglan gyud na sila kanang manghunaw pirmi kay kabaw na kas mga bata labi sa unsa lang ang higapon, mga hugaw jud kina sila kamot. May ubang sanitation station sab sa maong eskwelahan. No contact sab kini kay igo ra tumban aron moagas ang hand sanitizer. Sa pagbuka sa klase, labi na sa migamit sa modular learning, pipila ka mga magtutudlo ang mo report sa eskwelahan. Apan kada simana paadtuon sab ang mga ginikanan aron i-claim ang mga module sa mga estudyante ug isubmit sab ang answer sheet sa unang simana. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.